Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Berdugo. Oh my God. No. Ang mga bagong picture sa Berdugo nga nakuha dito sa ferry boat. Paumahaw gyud ang payo nining hulakway ni Chan Milcar. Pero, lahi lang sila gitsura. Kay lain-lain man gyud og gitsura kining Berdugo kung mohimo og krimen. Pero kung akong ibutang ang hulakway ni Chan Milcar nga akong gi-photocopy og gikat, og ibutang sa naong ni ining Berdugo, siya gyud si Chan Milcar. Siya gyud. Unsa ka kun makita ni Elaine kining akong gibuhat. So dako og posibilidad nga maduganggan ang iyang interes nga makita og ikasulti gyud kining Berdugo. Og katong kauban ni Jumbo. Katong nalimot na hinon ko siya nga handa. Mausad tumtanghaw ng unang misud sa kong una-una. Diyang nakita na ko ang tanang pag-unghulakway sa Berdugo. Lahi man tod sila kitsura. Apan ang iyang payon. Managsama yun. May numero ko ni Jumbo. May higayon nga mid-text siya na ko. Mapabaka niyang numero? So ayun ako tawag. Ang akong cellphone. Nera ang iyang number. Diretso lang ako kontak. Kay na-store naman din niyang niyangan. Oh. Nitingog na sa pikas linya. Hello? Jumbo? Ikaw ni Tili ba? Unyag ako, so wata? Jumbo, si Strada ni. Ang policewoman nga imong nakailaw sa ni anak kay gayon. Remember? Rian Estrada. Hala, oo. Akin siya ganito? Di kayo maklaro. Klaro haragon? Rian Estrada, policewoman. Ay, oo. Ang artista. Pwede mo photograph? Jumbo, magkita ta. Anaon ta ka. May importante kong tuyo ni mo. Ha? Uy, unsay mo tuyo? Ha? Unsa riyan? Oo, sa to? Makigdate ka na ko? Basta, magkita ta. Narama ka sa inyong gipuyan ka ha. Ha? Kisa ganito ingan sa imong kauban gani. Nga naman, naibog ka niya? Ikaw gid Jumbo. Kisa to nga niya ba? Saan to? Saan to? Hello, Rian! Hello, my dear little doll. Hello, Rian! Hero! Rian, hero! Oh, saan mo namin siyok malikalit na putol no ng istorya na. Basta ito na ko. Armawa ni siyok ka, oy. Oh, wala na siyok. Mitingog ka rin. Hello, kitsan eh? Hello? Patay! Si Prokdoksok! Saan mo niya eh? Nihilo ko niya. Tubagon ka din ako. Kung di saan ako tubagon, patay ko ani. Diliw pa na ako mapasilita. Masuko na po di na ako tubagon. Sukor ba nindaan? Ka ni eh. Saon ko man eh, ha? Sto! Tubagon na ako. Musamot siya sukor din na ako tubagon. Ibaura na ba ko niya nga di ko magkontak kaya ng policewoman nga gwapa. Tubagon na yun ako. Hello! Sa nakaon mo? Gawa mo man dayong tubaga ang ako pagpanawagi mo? Ano, magbuot ka? Ay, hello, sir. Prokdok. Ikaw ni? Kuha mo ko... Ano ka ba nasayod ko? Nga nakasulti mo si Rian sa cellphone, Jumbo? Aha! Ikaw di ay sa ato pa. Ikaw may hinungdan po ito na mo resulti riyan. Oh, ako! Alexe! Usa! Prokdok. Ikaw di ay. Prokdok, sir! Hinom! Maayo ra mo kahintag ni Reverend di Prokdok. Hinom! Pamati! Pamati, animal!
gid makontak ang numero ni Jumbo. Bisag ibalik-balik ko na og kontak. Nga naman to. Kalit lang ang misiyok. Murag doon ay signal interference. Atuon ko siya siyang gipuyan. Magmotor lang ko aron madali ko. Pero, sir, gano man prokdok, sir? Ano mamiya man mi dinhi taon? Tungod sa imong kagago, Jumbo. Nibaw ka nag-unsay mga gibaod ako nimo? Okay, nagkasulti Miss Rian cellphone? Imong nabate among panagsulti? Giingnan ta na ka. Nga monitor na ako ang tanan ninyong mga kalihukan niya. O kay gisupak man ko nimo. Kinilang mamalhin mo. Dok, Pabutan ninyo sa kinan. Nga mukuha ninyo diha ni Brando. giup na sad. Hello, hello! Brok dok dok! Brok dok dok! Wala lagi sa brok dok dok na. Giputol niya ang resulti. Monitor ka niya nga mo mga liho ko no. Ano kasi umutan ako sa GA para niya monitor? Gining brok dok dok eh. Sao man ako pasabos brandy ani? Apal nga naman miya din eh. O mamaliglayin ka po yan. Ha, Jumbo? Ay lang pangutan na eh. Ay lang reklamo. Hasta ko! Di ko gusto mabiya din eh, Dipita. Ikaw na itong sukot sa tuwa mo. Kasabot ka ba, anak? Jumbo. Mercy! Nausa ka! Uy, nausa ka! Uy, kalit mo kag okol niya! Nausa ka! Kinalaman miya kita rin dipita, Jumbo. Uy, kalit siya eh. Kanina dili, karoon biya. Ipuhong matanin niya. Ikaw bang makipibuhong mo ka? Uy, kanina nagutan na ka. Uy, karoon gusto na po ka. Magpaabot sa sakinan. Ngamukuha na to din eh. Ha? Naibaw kami sa akin na makuha na to din eh. Hay na mo, Tipalo. Paingon namin dito sa naimutangan ni Jumbo o sa Birdogo. Aron pagkuha nila, Dok. Mayo. Nibaw na mo asa sila dada. Okay, Dok. Naibaw na mi. Sige. Okay, Dok. Prof. Mas maayong mabalhin ka na sila. Nibaw kung may hisabta na si Rian sa akong pagpasabot sa ilang parasulti ni Jumbo nga akong na-monitor. May gani kaya ako na nabantayan. O nalakan din ako ang number ni Jumbo. Pero di naging makontak pa ni Rian. Liso na. Nga may maprobar siya. Labi na. Kung kini mo abot ngadto kang Elaine. Maumintra sa'yo pa, mas maayong maniguro. Dol-dol na lang ko sa dapit diin magpuyo sila si Jumbo katong iyang kauban. Anhi na sab ni nako maklaro. Kung managsama bagid sila og bayon sa kriminal nga Bertugo. Dool na lang ko sa iskina. Inigliko na ko. Diha na. May daan nga sudlunon paingon sa ilang gipuy-an ni Jumbo. Uy. Daon sa maning sakyanan sa kong luyo. Naibaw nga gamay ning dana dinhi. Gusto pa magyong mo-overtake? Makalagot. Kaya pikig kung maayos sa mga sakyanan da. Madasman ko! Ma-break ko! Shit! May nalangkani kinaka-break ko. Kunwa pa. Madasmagid ko ni ining mga tinapok ng mga kahoy nga niya sa kilid sa daan. Magkalagot tong sakyanan na. Iatras ko sa aning akong motor. Di ko makadiretso og padagan. Kay naitinapok nga mga kahoy sa akong atubangan. Pwede na. Pandaron ko nagpalik ni motor. Pagkaabusado. Sundon ko katong mausakinan. Sitahon ko siya.
Nagsalig siya nga dako ang iyang sakyanan kaysa akong motor nga gidriban. Nian ako sa eskina. Uy. Tuwa. Tuwa siya misod sa gamay nga daan. Katong maong sakinan. Oh. Paingon silang gipuy-an ni Jumbo. So, mas maayo. Mas dali ko siyang masita kay dito usab siya paingon. Tuwa. Mili ko na. Murag tuwa gid siya paingon sa ilang Jumbo. Oh. Murag makapaduda na. Pakusgan ko ang dagan ni motor. Nakakita ko sa iyang uniform. Ug nahibaw ko nga pulis siya. Mao kadto si Rian Estrada, ang policewoman nga hilom nga kaaway ni doktor. Maude ito siya, sir. Oo. Way lain. Sila si Brando, Jumbo ang tuyo at tumapayana. Kamoy mahibaw niya. Sir. Kinahanglan nga dili siya makapanghilabot sa duha. Iklain ni mo, Joms, ay! Di na dito magkita, ini. Kay mamalay naman ka mo puyo as Brando. Maingon-ingon gyud na dat. Nay, kalain. Mingaw na day ko ninyo ini, Jom. Ah, ganahan gyud na siya budyo. O saman. Short Napa man may na. oras. Wa pa may gawa na mo. Padili-dali ba ta? Sa, baka da, Jumbo, ha? Bulos ka lang yung istorya. Wala pa yung kay Ah, Agel. dali na to. Ato iwiris-wiris. Ha? Iwiris-wiris sa tungol ni mo? Unsa? Magsuot kag ballpen kay imong iwiris-wiris? Oh, purbaho na to. Eh, Okay lang, Dats. Bahala magkaburitsing. puritseng? Muritsing. Kaburitsing ba? Nindot na ng dali-dali ba? Oh, baliho na to. Ikay sulti, anak. Lindo tala dali-dali sa, di ba? Hilumay, pag dali-dali lang urong imo, dili ko ganahan na. Oh. Uy. Hala. Ni amay padong nga sakyanan. Diyan na sila, Jumbo. Nagyo dat. Wa nagi. Bisa pa iris-iris. Di yun bahay mo. Tara! Wa naman ako makita tong sakyanan nga midipig na ko. Basi may diretso dito sa unahan. Doon ako sige puyan nila ni Jumbo. Manao ko. Oh, si Mandat. Mandat! Ma'am, tuwa na sila. Kidato, mga tao sila sa Brando o Jumbo. Unsa? Pila lang gid ka minuto kang nauhay. Oh, wala sila mo, balik silang agi. May diretso sila dito. No. Nagsige ko kontak ni mo, Ma'am Rian. Nagsige lamang og ring ang imong cellphone. Pero wala kagayod mo tubag. Pastilan. Wa ko makamatikod. Saba manggod ang motor nga akong gimanihugod. Ay, Ma'am Rian, maaptan patingali ni mo sila. Pero imo silang bagaton sa gamang dalan di ang dapita, oh. Shit. Unsay mong napanid-an nila ni Jumbo og katong iyang kauban, ha? Unya na ta magsulti. Maaptan pa man imo sila, lakaw na. Unsay lang gisakyan? Itong nga ban, og tinted ang bildo ine. Ha? Kun mo na. Katong sakinan nga midipig na ko kaganiha sa akong pagpaingon din, he? Mo dito sakinan na? O sige, magsulti lang niya tagbalik Mandat. Musakay na kong balik sa akong motor. Asa din ninyo dad aser? Sa impyerno, Jumbo. Ha? Imperno? Asa dapit imperno, sir? Asa dapit, sir? Ano nga taon mo? Hilom, Jumbo. Ay, hilom ka is Brando.
Ikaw rin subaan. Kung sa mga kanya, Brande, kung kauti-utingog diyan, sugmat sa ka, ha? Sir, ang police woman, si Estrada, may bagat na daw sa kay siyang motor. Oy, unsay mahimo siyang motor? Si Rian ka na. Siya ka na. O sir, ibabag niya yung motor, sir. O may tumong siyang armas, gari na to. Buang. Dasmagi ka na iyang motor arong mutagam. Dasmagi! Sir! Ayaw, sir! Ayaw ka, sir! And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!